Usa patay samtang tulo ang angol, dihang ibangga ang ilang gisakyang motorsiklo sa konkretong poste sa Talisay City. Kung unsa ang nahitabo atong siren sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Luan tungod sa overloading ug matod pa nagmalfunction o wa mo gana nga brake samtang nagdulhog ang motorsiklo ang gitan-aw nga hinungdan sa disgrasya. Nahitabo ang insidente pasado alas 4 kaganihang kadlawon sa Maghaway Road, Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay. Patay diha dayon ang angkas nga si alias Nathaniel, 18 anyos. Human na kaangkon og grabing injury sa ulo. Samtang anaa pa sa tambalanan ang laing angkas nga 18 anyos nga si alias Zander. Nakaangkon usab og mga samad sa nagkadiyang parte sa lawas ang 18 anyos nga driver sa motor nga si alias Junray. Gitugan sa driver ngadto sa Balitang Bisdak nga tulo ang angkas niya, lakip na ang 17 anyos nga lalaki kinsa tag-iya sa motorsiklo ug anaa sa luwas nga kahimtang. Matod sa driver nga gabi pa sila nagkuyog sa iyang mga higala kay nagdula og online games. Og pasado alas 4 ganihang kadlawon, dihang nagpahatod pa uli ang iyang mga kauban. Samtang nagdulhog sa Maghaway Road, kalit lang matod pa wa mo function ang brake sa motor. Hinungdan nga ni bangga sila sa konkretong poste. Dan mag-brake ma'am niya auto ako nang gidasmag sa katong poste man para og in case og dili makamo og mga tawo ba. Dito na ako ko anong kay nabugtangan mag-brake ma'am. Ang akong angkas pila ka buok. Kuan tulo, kaupat ko. Patulo din. Asa mo karon? Kuan ang usa kay na kuan ko namatay niya, ang usa kay injury. Ya ang usa kuan usag ko sa usa man. Pagresponde sa ato nga mga personal, dito ang nahabilin kining biktima nga nagbaday kilid sa dan dapit sa may gutter and then wa nay kinabuhi. Sakay ni siya sa usa ka motor nga scooter gamay, bali ni sila og upat ka buok mga nagsakay, unya gikan ni sila sa ibabaw, nagdulhog, unya pagdulhog mao na nga wa na makakontrol ang driver hangtod nga didto ni bangga sila kilid sa maong poste. Tungod sa kakusog sa impact, nagrabihan ang usa sa angkas nga namatay on the spot. Giangkon sa driver nga wa siya lisensya ug nga wa usab sila magsulob og helmet niadtong tungura. Pag damag ko nakuyapan ko dito niya. Pag mata na ko kay murag naratol ko man ba. Nidagan. Diyaan mo sila. So pero wala mo na nag-inuman ng Wala man. Kasaylo ako niya. Kan kanin wajud ka ba sa dagang sa panahon. Wala may helmet ato? Wala man. Pareho mo kamo upat gyud? Wala. Gipaabot pa sa Talisay City Traffic Police kung magkasabot ba ang mga hingtungdan. Mato di tumulak ang namatay nga angkas ang ika-16 nga individual nga nakalas sa mga disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay ning tuiga. Samtang padayon ang pahimangno ni tumulak sa mga motorista nga likayan ang pagbiting the red light nga mo'y sagad hinungdan sa disgrasya sa mga daan sa Cebu South Coastal Road ug Dan and Bacalso sa Talisay City. Sama na lang ni ining mga nahulikam. Usa ni ini nahitabo nitong June 27 sa tungang gabii. Ang mga nagunang motor ang nihunong na kay nag-warning sign na ang traffic light alang sa stop signal. Apan ang nagsunod nga motorista ang nibangga kay gilagway nga misuway unta kini nga mobit sa red light. Kiniusab ang nahitabo nitong July 6 pasado alas 6 sa buntag. Maayong pagkadumbol ni ining nagsunod nga motor ngadto sa gisundan ni ini nga motorsiklo nga ni minor ang padagan kay stop signal na. Maayong pagkatumba sa mga nalambigit sa disgrasya. Isig ka driver ining duha ka mga panghitabo, wa dayon kabantay hangtod nga ilang nadumbulan ang motor. Or musway tag-beat the red light ko. Mao sa na dako jud kay nagposibilidad nya wa na makabantay nga nihunong na ang naguna tungod kay stop signal. Luan ang mga ong disgrasya nga parihong nahulikam ang parihong nagkaariglo ra samtang gihusgan gihapon sa City Tuda ang pagpahinumdum sa maong mga motorista nga dili kanunay magdali-dali planohon ang biyahe ug mas maayo gyud nga mosunod sa traffic rules aron kalikayan ang mga disgrasya. Luan, Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.